Mayong gabi na kung mga kalusunan sa pitas atong Bible verse nga binupo samtang dili kita magtulog, magtuon kita ang pulong sa Dios nga kini mao sekreto ng pakigsuod ngadto kaniya. Mga karibisyon, ang sugo sa Dios isangyaw ang memorita sa tibuok nga kalibutan. May kailangan ka man o wala. Ang sugo sa Dios isangyaw kay kung kini malukot na sa tibuok nga kalibutan. Siya mobalik aron pagkuha kanimo og kanako kung ikaw nagnataw. Mga karibisyon, ang atong topic nini ngayon nga didto gyapon kini sa pagdansang ni Jesus karang bigitan sa iyang kamatayon dito sa Kalbaryo sa krus. Nga sa diha nga namatay si Jesus mga karibisyon, ang mga kapitan, ang gwardya ug ang mga sundalo ni kayo nga Romanhon na kanila nga di ay ang ilang gidansang nga ilang gibantayan mao ang anak sa Dios. Nabi mabasa atong basahon dinhi sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 54 nagayndre o sa diha nga ang kapitan ug ang iyang mga kauban nga nagabantay kang Jesus nakakita sa linog o sa mga butang nga nagkahitabo sila nangahadlok pag-ayo o niingon sa pagkatinuod kini siya anak sa Dios. So nini higayon na mga karibisyon, tinuod nga nakasaksi nini sa paglinog sa pagkahitabo dito sa Kalbaryo sa krus. Ilang nakita mata sa mata mga karibisyon nga diin ang ilang gilansang sa krus mao ang anak sa Dios. Ang mga sundalo, ang kapitan ug ang iyang mga kasundaluhan na nagtuo sila nga ang ilan ang ilansang mao ang anak sa Dios. Makuha na itong alisyon ang punto mga karibisyon. Ninihigayon na ang mga Hudyo mga tao mga karibisyon na natanaw lang sila kang Jesus. Apan ninihigayon na ang mga hintil Romanhon ng mga sundalo. Nakita nila nga ang ilang gibantayan, ang ilang gidugsak sa gilid mao di ay ang anak sa Dios. So, mao kini ang atong leksyon nga nakuha mga karibisyon. Ang mga Hudyo ninihigayon na wala mutuo nga mao ang hari nila. Apan ang mga hintil Romanhon nga mga sundalo mituo sila nga ang ilang gibantayan mao ang anak sa Dios. So, tinaw o dugang kay balo sa matag usa kanato mga karibisyon nga diin bisan pa sa mga pagsulay sa kinabuhi. Apan ninihigayon na ang mga Romanhon nga sundalo mituo nga ang Diyos mao ang ilang gibantayan. Maginaw kaninyo ang grasya sa Ginoo ug ang iyang gugma maana kanunay sa inyong kinabuhi sa marosa. Maginaw kaninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug God bless sa tanan.